Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ako ka lang. Just remember, darling, all the while. Di ba salbahan kita niya? Ayaw na. Alice. Pero, Alice, kinahanglang mo tagam itong bayana. O di na maguna-una sa pagbalik din eh. Katong babae nga miyam-am ni Mara ganina. Nakaila ka ba niya? Oh, siya si Kathy, ang akong therapist. Unsa? Mag-anihan si Kathy din eh. Siya ang gisugo sa akong igsuon nga atimanon ko. Naibaw kong nakaila ka gyud niya. Kay naa siya magsaka sa beach house ni Mara, di ba? Oo niya. Unsa may laing gisulti sa therapist nimo? Maura man ka na ang ihang gisulti nga tuwa siya dito magsaka. Aw. Wa na gid siya laing tao nga naisgutan. Wa naman. Oh, Nasultihan mo ba siya nga ako ang imong bana? murag wa. Sigurado ka? Nalimot ko. Oh. Okay. Sige. Dinikaw na, ha? Mubalik lang unya ko. Magdaan ako sa tong panihapon ni nagbalik na ko. Mag-celebrate ta sa tong panagbalik. Justin, tinud-an na inabagyod ning imuhang pagbalik nako. Unsa pa mo desi mo tanaw, Alex? Manghagis ka tong ingon adto si Mara kung di pa nitinuod ang akong pagbalik niyo. Salamat kun mao ka na. Sige, ha? Mubalik lang unya ko, okay? Ginoo. Salamat nga may balik na gyud nako ang akong bana. Kalma lang. Naabay kas kaguol. Basin ko manghagis na sad ka din ha. Wa na ko mahibaw kung ano siya akong buhaton ini pagbiya ni Justin ako. Sakit di ay? Ansay sakit di ay. Aw, kuan. Ganahan lang ko mahibaw pa kun. Sakit ba gyud di ay kun biyaan tag uyab. Huwag kabutangan sa kasakit. Gusto na kong patyon si Alice. Ug ngano ang asawa man ang imong patyon? Si Justin na lang untang imong pusilon. Ha? Huna-huna ala nga waysa ang asawa sa pagpangabit sa bana. May sa lagi na si Alice. Pero mas dako og sa si Justin. Kay iya kang gipamabdusan sa ikaduhang higayon. Mao nang dakong sayop ni Justin. Dili yun ako sila hulungan. Para nako, di ni mo angay pasakitan ang asawa ni Justin. Kay biktima lang siya, di ba? Pero kinahanglan mamatay sa Alice. Aron mabalik si Justin ako. Bisag patyon pa ni mo yung asawa. Dili na siya mahitabong mo balik ni mo, Mara. Gano'n na kasiguro man ka na. Tungod kay may kabit na siya, di ba? Gusto. Kung may kabit siya, ganong may balik mo siya sa iyong asawa. Si Justin lang ang makatubag, ana. Makalagot. Okay ra ba di ay nga mainom ang mabdues? Bahala na rin bata.
Di ka maluoy si mong baby? Wa na siya kapuslanan kung wa si Justin nga mga mahan niya. Unsa mo ginaan ng Justin nga nabuang man kaniya? Ha? Nganong mura man kag mabuang anang tawhana? Laliman ka, ha? Andam kang mupatay tungod lang niya. Ngano man? Pagkahibaw ni mo nga minyo siya, nilikay na lang unta kaniya. Pero nganong gipadayon man ninyo ang inyong relasyon? Nasuko ka? Oh. Ha? Nasuko ka ba, Cathy? Oh. Ha? Wawa man. Aw, gamay. Naluoy lang ko ni mo og ni Alice nga nag-ilog anang Justin. Ikaw ba, ngano di man sa ka mangitaglaing lalaki sa imong kinabuhi? Anong ka na mang yung minyo nga daghan pag kay gnaw? Tambot! Nindot agad kayo nga mong sinugdanan. Happy kayo, Bi. Pinagdaay ko niya. Marabag ako lang babae siya kinabuhi. Ingon ana ang mga lalaki nga maluibon. Tamis kay dila, Mara. Gusto ko babalik ang among kalipay ni Justin, Cathy. Kay bao ka. Mura kong baby ni Justin. Feeling na ako nang labing swerte ka babae tungod niya. Pulis katawa lang ang gibuhat sa una. Dapat karon wa na. Nausap na siya. Oy, na naman sila ing baby. Mga wa na gid kay lami para niya. Mas bata tingali nimo ang laing niyang babae. Pero nga nung ibalik mo lagi siya ni Alice. Aron makalingkawas siya gikan nimo. Unsa? Di man gyud ka makasukol ni Alice. Tungod kay siya ang legal nga asawa. Samtang ikaw, kabit ka lang. May mabagdili na ni mo balik-balikon ka kabit ko? Pero mo man ay tinuod, di ba? Angay lang na nimong dawaton. Mo na nga ako. Di gid ba hitabo nga himuon lang kung kabit sa kong uyab. Kati tabagi ko. Saon sa man, Mara? Gusto ko ba ilan ang laing kabit ni Justin? Linda, nabalik na ba sila si Kate Umar? Nawa pa manggit, sir. Uy, naghuwat sa bitaw ko niya, sir. Kay kuhaon lagi na ako ang akong sildo, sir. Mubiya na ko din ni, sir. Oh, ha? Ay, magbinyo naman ko, sir. Sige. Huwatan na lang siya. Hain ko sila sa Kate Umar. Kinamay ba ako kunahin sila? Unsa ba kayo naasa huna-huna ron ni Kate? Maayo tingali nga, ihatod ta lang ka sa beach house, Mara. No. Ato kaya ito sa mabay, good. Ha? Gusto ko ato dito maghuna-huna sa sunod akong buhato ni Alice. Ngano ang asawa mang yun ang imong initan? Kung gusto kang dunay patyon, kana mo si Justin. Dali na. Ihatod ta ka sa inyo. Ay, Ni Ricky, eh, wa ba man his Justin? wa, man, ay, gay maka. Ricky, ikaw na'y bahala niya, ha? Oh. Salamat, Cathy. Okay lang. Kinalang maatiman ako si ate. Wa na si Romero nga makapantay niya. Alice, te, Oh, Romero. Oh, nganong umibalik man ka? ate sa uy. Di lagi dyan ko mahimutang. Tinga mo gunahon na nga ikaw na din uban ni Justin. Pasilan, Romero.
Romero, bana na ko si Justin. Di lagi nagkakupinsaan ang utok sa mga baan nate. Kay bundan kaayo, kung anong kalit na siyang mibalik ni mo. Unya, ipasagdan niyang magwal si Mara din sa inyo. Ayaw na paguna-una og daotan kan Justin. Ang importante lagi nako, mao nga may balik na siya. Samot. Mibalik lagi na siya, te. Aron magdaog di malas sa iyong kinabuhi, te. Ay, te, yan si Carlin. Nanawag, te. Hello, Carlin. Sus, maayo kay nanawag yung tao ka. Tupag kayo yung tao ring maguwang ni mo, eh. Ihatag ang ati Alice ang cellphone, Romero. Oo, ate, oh. Magsulti naman si Carlin. Hello, Carlin. Ati, kumusta naman ka? Carlin, di ana sabay si Justin. May balik na siya. Gidungog yun sa Ginoo ang akong pag-ampo. Nga mo balik ang akong bana, Carlin. Tsakong sayop ka ng imong gibuhat, Ati Alice. Carlin, Ano naging ulit ka mo si imong bana? Carlin, ako na kining desisyon. Way makabuwag ka namo tungod kay kasal kami sa simbahan. Doon na kami gipanumpaan nga sa kasakit o kalipay. Mag-inunungay kami. Ikaw ang ilang gipasakitan, ate. Ikaw! Pinagkaroon mo balik siya ni mo? Masa may rason? Carlin, hatagan lang una nato katapos ang higayon ang akong bana. Haba? Sige na, bye. Gi-off na ni mo ang cellphone, te. Dili na ko gusto makiglalis pa kang Carlin Romero. Nagkasabot na kami si Justin pagbalik, Romero. Magsugod na kami sa bagong kinabuhi isip magtiayon. Busa, dili mahimo manghilabot pa si Carlin. Nadanasad si ate sa bulada ni Justin. Dili mi mahimo. Oh. Si Justin ang nanawag. Hello? Justin? Kathy, Justin? Gusto kong manglayas na ta. unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!